ang ato ang sister station sa Bombo Radio Cagayan de Oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. Pagpabarog sa unang hugna sa tuang mga balita, kay adunay dulan 70 na katao diri sa amo mga kabombo ang nagatubang sa mga kasong pagsupak sa election gun ban o pagkupot sa illegal na mga armas sa nagkadaiyang buhatan sa piskalya dinhi sa Northern Mindanao. Kiniuman nadakpan ang 68 ka individual nga nakasupak sa gun ban sukad nga gipatuman sa Rio ning tuiga. Miingon karon ang among tigpamaba sa Police Regional Office 10, pinaagi ni Police Major Joan Navarro nga sa maong gindaghanon anaa sa 20 sa mga dinakpan ang nasignit pinaagi sa Comelec checkpoint, samtang 48 ang subay sa pagresponde sa mga pulis. Gawa sa mga armas nga nakumpiskar mga kabombo, anaa sa 608 ka klase-klase nga mga bala ang nakasukip sa maong mga armas. Hisayran nga upat sa mga dinakpan ang gilangkuban sa duha ka pulis, usa ka sundalo o usa ka taga Bureau of Customs. Mao ganang pagpabarog sa nang hugna sa ato mga balita, pabarog tay kanang hugna dito sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Cagayan de Oro, Bombo, Pete, Gambe, unalakat sa mga panahon diri karon. Hapsay kaayo nga mong kawanangan walay mga timailhan nga adunay umalabot nga mga pag-ulan. Pagpabarog na si kadung hugna sa mga balita nga among nahipos karong buntaga, gumikan na wala gihapoy puas way undang ang mga supporters ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa pagpahigayon og mga rally, at the same time peace rally, candlelighting, at the same time na usab mga unity ride kay pipila ka adlaw ang ginapaabot nga iselebra ang adlaw natawan sa kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Adunay mga pipila ka mga aktibidad kagahapon nagipahigayon diri sa amo nga dakbayan, even nga to sa mga kasikbit ng mga rehiyon sa Davao Region. Diin kagahapon adunay gipahigayon nga mga unity ride, unity walk, even ang kaninga mga bangkero no nining among dakbayan din ilang nagpa-print sila tatarpulin, gipangbutang nila ngadto na usab sa ilang mga nagkadiyang mga bangka ang hulagway ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga adunay nakabutang bring PRRD home. Gawas nini adunay ginaandam karon ang mga organizers no ilabi na diri sa Davao City ng mga supporters ni FPRRD alang sa global tribute ngadto kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, ilabi na sa umalabot na usab ning adlaw natawhan karon nga Marso 28. So gawas ngene nga adunay mga bangkero nga gikan anukad ngadto sa Bago Osero pay libot no ngadto sa may Coastal Road dining among dakbayan. Ang kanang makita karon nga video, mga riders na nga nanukad gikan sa Davao City paingon Digos City nga nibalik na pud ngadto sa Davao City aron hingpid nga ilang ipakita ang ilang suporta ngadto sa kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Kay gawas usab niini adunay mga pipila ka mga supporters usab no ang labi na kaning mga siklista diri sa among dakbayan nagpahigayon usab sila og unity ride nga tuyok no diri mismo sa among nga dakbayan aron nga ipakita no nagdaladala pud ni sila mga nagkadai mga tarpaulin ay mga ribbons nga gipangbutang nila nga do sa nagkadai nilang mga bike no aron nga ilang ipakita ang walay puas nilang suporta nga not until nga dili makapauli matud pa gani ang kaning mga pipila ka mga supporters ng FPRRD starting nga giaresto ang kanhi Pangulong Duterte gikan Marso 11 hangtod nga karong adlaw naagapoy mga pipila ka mga rally, candlelighting o prayer rally ang ginapahigayon ngadto sa San Pedro Square kuna Rizal Park nining amo ang syudad aron nga gumikalagi kay they tend to believe nga prayers can move mountains nga bisan pa man og nagkanayon daw ang Vice Presidente nga medyo imposible na nga makapauli ang iyang amahan gumikan na usab lagi nga labi na karon nga umalabot niya adlaw natawhan apan kay gumikan lagi na usab ni sa kaninga gidaghanon no sa mga paperworks nga angay nilang tapuson nang hinaot gihapon ang mga supporters sa kanhi Pangulo nga hingpit na usab kini nga makapauli
bisan pa man og tawag ngini imposible sayang adlaw natawhan nga makapauli kini. Now sa pikas bahin lakbitan na usad nato kadali gumikan adunay mag-uyab ang patay human nga nahaybol ni sila ngadto sa kalsada samtang pa uli ni sila ingon man usad no nga mga ligo ni sila ngadto sa usa ka sapa sa Davao del Sur ni ini nga ingon man Digos City or I stand corrected ngadto sa Malalag, Davao del Sur. Patay ang mag-uyab sa dihang nagsakay ni silang motorsiklo human na disgrasya sila kagahapon sa hapon Marso 23 ning tuiga sa Malalag, Davao del Sur. Nasayran nga mga biktima gilag ni sila JM Kalibay o Venus Soyko nga mga residente puro sa Kidapawan City. Kay sa report sa Malalag PNP nasayran nga nawad-an in town og kontrol ang mao nga driver nga giilang si JM Kalibay sa iyang motorsiklo sa dihang misulay kini og overtake nga nahibal-an sa nahimo nato nga pagpanubay nga usab ni counterflow dayang mao nga biktima unya kay naa may paingon nga bus wala ni kapugong sa iyang motorsiklo misarasay na ni nga mo'y nahimong hinungdan nalagpot ang iyang angkas nga mao iyang uyab ug midiretso nga tusuksok sa ilawom sa bus nga muusab ang gikalisdan sa mga rescuer sa karon kaya ginaandam na usab ang mga sakyanan nga posibleng sakyan sa mapatay nga lawas ining mga biktima samtang ang driver ana nagtuting kagol nakakustudiya sa Malalag PNP gumikan kay balikan nato tong nga balaod mo lagi na nga bisan pagdili siya ang sad-an ginapaabot na lang mapugod karon sa otoridad ug unsay plano na usad niini nga pamilya sa mga biktima kung hingpit ba ni silang magpasakag kaso batok na usab sa mao nga bus driver kay nasayran nga sa kurbadang bahin sa highway hangtod nga pag-abot sa may kurbadang bahin sa highway niini nga mga biktima sa kailang mga motor misukarat ni sila ug ngaygo nga to sa ulang bahin sa tubangan sa bus gumikan sa gikusgon sa mga impact nga lagpot ang uyab kon angkas ni nga biktima ug natrap ilawon nga to sa bus kay nasayran paingon pud ang mga biktima nga to sa usa ka beach resort sa Basihawan, Santa Maria, Davao Occidental uban ang laing dusi usab ka mga riders nga ilahang higala. Bombo Radio Philippines, Mindanao area mao kanang pagpabarog sa kanang hugna sa mga balita. Atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat, Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines, Mindanao area, mayong buntag ganaton tanan, o nalakan sa panahon sa mundak bayan ng mga orasa, walay pag-ulan na among na sinatian hinon, nagpabiling mapanganuron ang among kawarangan sa dakbayan. Sa katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, nagpabiling alerto ang among kasunuluhan, luyong walay mga lugar diya sa Sangre Province nga nalakip sa areas of concern. Gani na mahayag kini si Police Lieutenant Colonel J. Chris John Mendoza, ang commanding officer sa 73rd IB Philippine Army, na sila nagpadayon nga magbantay sa mga lagyong lugar isip suporta sa among kapulisan. Inoon, pasalamat ng sambing opisyal sa tanan nga nagtinabangay aron nga makaangkon o maangkon ang kalinaw hangtod nga mahuman ang piniliay sa umaabot nga Mayo 12 karong tuiga. Digadugang pa sa nasabing opisyal nga bisag malinaw ng sarangani di mato pa sa magkumpiyansa apan gatuo sa katakos o sa kooperasyon sa katawhan lakip sa mga politiko nga mababilin nga magmalampuson ang umaabot nga eleksyon. Dugang pa Lieutenant Colonel Mendoza nga gipakatag na ang maging sakpan sa GMAM area, Anglan, Malapatan, Alabel o Malapatan sa Sangre Province. Daan pa ka ng mga lugar may mga portion nga bukirang bahin. Sa Pikas Bahin Bombo Radio Philippines sa Mindanao area na mahayag usab ang among opisyal sa kapulisan GCPO, pinaagi ni Police Colonel Nicomel Soleba Jr. nga andam sila mupasangat og kaso ni adtong naghimo sa pagbilin og karton nga kadudahan na kalabayng gabi nga unang gituan nga duna kuno explosive apan pagtan-aw sa responde negative di ay. Ingon pa ni Colonel Laybar nga dili lalim ang gibati nga kahadlok, kabalaka og pagpanik
sa mga tao sa sentrong bahin sa among syudad nga ang tumong gustong gubon ang among kalinaw. Hinuon ginasuta pa nila karon kung kinsa ang nihimo sa pagbutang ni adtong karton nga kundi gi-address pagani kini sa pangalan sa usa ka opisyal ning among syudad nga kundi makonsidera nga threat o bahad papanghadlok ang gihimo aning nasampit nga tawo. Nagtuong ka pulisan nga mailhan ni kay sa nasampit nga nitabuan doon nakamontar nga CCTV cameras nga makatabang adto kanila sa pag-ila sa nasampit nga tawo. Ingon usab ni kanang lugar nga walay kabalakan ang syudad tungod kay nagpabiling nga hapsay og malinawon. May mga tao lang matud pa nga gustong gubon ang kahapsay kalinaw sa among syudad o ang among peace and order aron nga matud pa malink ngadto sa politika. Usa ni sa mga nilandaw karon sa among kapulisan nundan nga gipalaw man ang investigasyon, gipalihok ang intelligence operative ug ang police station number 1 sa Pindaton Police Station. Bombo Radio Philippines Mindanao Area. Mo ni katulong hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Atong ipasa ikaw-apat dito sa Bombo Radio Botoan pinagi Bombo Bigi Barasan. Salamat Bumbuloy Iglanas, Bombo Radio Jansan sa malakas panahon diri sa Manakbayas Butuan basa-basa among palibot umikag kay kagapog dakan mi kusog ngawan na hantod kagabi. Detalye na sa kapat nga ugnas mga balitas Bombo Reports Mindanao Connection. Dayon karon nga ang pagpangandam sa Department of Social Welfare Development to DSWD Caraga alang sa pagpatuman sa programa nga Tarabasa Tutoring Program ang gitakda kini karong sunod buwan na. Ingon ni Sujin Gopong ang Project Development Officer 2 sa Department of Social Welfare Development Caraga. Nganing tuiga gisugda nila pagpangandam alang sa implementasyon ilabi pa diri sa siyudad Butuan. Ingon man sa lungsod sa Dapa, General Luna o sa Surigao del Norte. Target nini nga tabangan ang mga magtutungha sa Caraga State University kung CSU nga mikuha sa kursong education pinagis pagimo kanilang tutor ngadtos mga bata nga grade 2 kan sa dili pa makabasa. So sa 20 ka adlaw nila nga pag-tutor kadawat matud pa silang sweldo nga 435 pesos matag adlaw. Diin sa mga programa ang mga tutor mismo ang muadtos tunghaan din gawa sa pang grade 2 pupils. Lagi usab sa target nini beneficiaryo ang ilang mga gidikanan. Din na doon na po'y madawat usab nga 200 pesos matag adlaw sulod sa 20 ka adlaw. Ang nagipasabot opisyal nga namugna ang mga programa aron matubag ang problema nga usa sa napulo ka estudyante dili makahibalong mobasa ug ang 29.4% nga dropout rate sa mga magtulungha sa kolehiyo ngadtong tuig 2024 din ang dakong faktor mao ang aspitong pinansyal. Mga Bombo Radio Mindanao ang ikapat nga ugnas mga balitas Bombo Reports Mindanao Connection. This time atong i-review katong signals Bombo Radio Coronel pinagi sabi Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio, Botuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo maayong buntag kanatong tanan. Akas panyimpos dakwayan sa unang karobuntag sa Lunes 24 sa bulan sa Marso 2025. Awan na mo ang kawanangan o gahapon. Sus, tibok adlaw gyud, naggulogal-o mga mo ang panyimpo. May mga pag-ulan, apang kadyot lang natabo sa amo ang area of responsibility. Pahorog na sa ilang hugna sa ato mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Patay ang duwa ka kining pasahero sa motorsiklo human mabangga sa usa ka forward truck sa miluntad ng disgrasya sa sitio Dato Nakan, Barangay Kapaya, sakop sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat atong Marso 20. Nasayran di ay nga ang nakabangga sa forward truck igsuon di ay sa driver sang NMAX nga maoy nakabangga sa forward truck magsuon kining forward truck driver o drivers NMAX. Gila ang driver sa forward truck nga si Roel Silverio 45 anyos. Tamtang sakay naman sang isa ka NMAX motorcycle ang iyahang utod nga si Big John Silverio 33 anyos.
og ilahang pagumangkon na si Jonel Gallinero nga naa sa legal nga pangidaron. Tumala sa investigasyon samtang padulong si Ruel sa direksyon sang President Quirino Sultan Kudarat nga nagakarga sa tubo kay gamaneho ni siya sang forward truck. Hinali sa malapa nga naay kusog nga nibunggo sa likod sa iyahang salakyan. Mao gali usa ka NMAX motorcycle nga ginamaneho sang iyang igsuon og iyahang pagumangkon. Matapos ang aksidente gilayon ginhold si Ruel sa otoridad og didto hastang kurata sa maong driver sa forward truck sa nasayran ng pangalan sa mga biktima nga nakabangga sa iyahang salakyan. Kay lagi grabing tangis o grabing hilibion sa maong driver kay lagi wa pod niya gina-expect nga maode itong mga biktima mo ang iyahang igsuon ug iyang pagumangkon. So patay gyud ni kining duha iya ka magtiyo nabangod sa naangkon nga physical injuries tugal sang pagkabangga sa likod sang forward truck. So sa karon grabe pod ang pagtangis sa maong driver sang forward truck kay lagi ang biktima nga nakabangga sa iyang likod mo lagi iyang pagumangkon ng iyang igsuon. So padayon sa gyapon ang panawagan sa PNP karon sa bagong bayan nga magmaneho sa dalan o kinahanglan gid presence of mind o kinahanglan lang tawon gyud ang ilahang ginausoy nga dalan para di pod maulamig sa disgrasya sa dalanon. So padayon sa gyapon palinton sang Coronadal City PNP Traffic o bagong bayan traffic nga padayon pod ang ilahang palinton sa mga drivers. Dapat ang presensya sang ilahang ginamaneho nga salakyan is dapat lantawon pod ang ilahang ginagyan. So mo kana na-post naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro Pinay Kambombo Pete Gambe. Mga kabombo yung nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Lunes pizza 24 sa bulan sa Marso tuig 2025. Inyong nabati sa mga to ang mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jansan Bombo Loe Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan Bombo Benji Barasan ug gikan sa Bombo Radio Coronadal Bombo Donald Pitogo og nanukad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Pete Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio Bombo